Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Kaloy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kagalaan ang atong magtatampo si Kaloy. Kini ako problema, bahin ni sa akong sakit nga ako gitago sa akong asawa. Kung nga na problema ko ani. Inani ano ko pasugod nagkatakantay hapon Miss Pedro nga akong amigo kay ni suroy man siya, naglingaw-lingaw lang pero naagyo ko sikreto nga gibati. Inani amo gikantay. Kaming mga mangingisda, kaming mga sakayano. Nagasalig lamang sa dagat, nagapuyo na plain sa may bayon. Kining tapos na mong pangita, pangisda lang yun in tao. Ay, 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 sa dugay ng panahon. Katambak baog bugaong, dangit marungoy, banak o kitong. Tulingan, bulbulan, duhaw, barilis, lapulapog, bulinaw. Sagad na mo kining makuha, sa halapan na kadagatan. Kasya alang ka na mo, gikan sa kahitasan. Mauday huni sa kagabion, ang hinagdana sa kagmayng balud, ang hinuyuhoy sa mabugnaw hangin, muhupay sa kasing-kasing. Inigunas na sa dagat, panginhas among buhaton. Mamaling kami mamasol, labas na isda among sudanon. Iparis na muskinilaw, linong ag saging ug bahaw. Ay, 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 inom dayo bahal. Mauray huni sa kagabion, ang hinagdana sa gagmayng balod, ang hinuyuhoy sa mabugnaw hangin, muhupay sa kasing-kasing. Lahod among latas-latason, unos-ulan among antoson. Tatugnaw among bation, kulba sa dagat, dili balihon. Kinikabos na mong pangita, panagat radyo rin tao. Ay, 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 kami mga mangingisda. Ay, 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 ning daplin sa baybayon. Balik na niya din hidro ha, kay ma-practice ng mayo doon kay Paran, indot kay ato ang pagkatapos. Laugan sa puring manok ni nanay kung mabukay kayo, nanay ka Sige, ba? sige. Dadari mo bangko, oh. Ay, porbida. Aloy, Ay, po pag ito matarong ang sista? ang sista day, o ang abong tingog. Nga, ano mo day, day? Ano ha? Ipaangay sang sista. Ang ano mo day, day? Bro na yabag, natakda ni mo. Katawanan, ikaw kidot, gidi mo itaon. Ikaw ba? Di ka maluoy sa itong mga silingan? Hapit na lang petisyonan ta dinhi. Ha? Ano ko taon? Kay sige lang ko nung Pasko dinis ato. Adon Setyembre, nagtuo silang Pasko na. Pagka Oktubre, ingon sila Pasko na. Aha. Pagka Nobyembre, silang tanang mga silingan nato niingon nga Pasko na gyud. Sige lagi ko nung Pasko sa ato. Nga, ano kaingom sila ana day, bida sa Ang halos ko nung kada adlaw na may manaygon sa tuwa. Sino na yun? Oh, dukir ganyan ko sa... Sika magkanta-kanta diha. Abi lang nanaygon ka. Masalingan, sa kanta na batayan nung ta. Ay mahibong pamangkas Philippines. Ay, sus, dagkagyong mga martis din ito, ah. Ay, Kaloy, ayaw matakag sulti ingon ana ha kay masuko na sila nimo. Suko mo sila na ako. Ha? Nasuko sila nimo ang kay imo man sila gipanabi nga nag-abot na sad ang mga marites. Sige nga naman day, ha. Namakagdi akong tinuob ng gisultin ako. Oh, lagi. Pero dili maayo nga musulti kag ingon ana. Bati na makakita man kag away ana. Luno, pag surya, mo, sukoy na sila, ano. Tinuon akong gisulti, nga. Tinuon yung gisulti na kung mga martis na sila. Be, ngano nakaingon man kag marites na sila, nagunsam na sila. Nag-abot sila, nag-istorya sila. Unya, imo na sila ingon nga mga marites. O ano dili man? Ang mag-abot, sila si Marites Albores o si Marites asawa ni J. Badayos o si Marites Surya. Kasa, magkita mo na sila, istoryahan na mo sila. O sa mga tawag na kuha na nila, di ba mga Marites na sila? Kidot kid mo eh. Nya, sayop din na, ha? Pida. Sila ba ito si Bibi Parida, Mabibi Parida Abilianosa, o si Bibi Omega, mag-abot na sila nila, magtabi na sila, o sabi tawag nila, mga baby na sila. Nag-abot man ang mga baby. Bebe. At saan ay, be? Bungot itoy nimo. Maupo na si Marites Albores, si Marites Badayos, sa tawag yung Badayos. Mag-abot sila, di siyempre, mag-abot sila, Marites na sila. Unya og mag-abot silang lima, sila si Baby Farida, Baby Ferolino, Baby Omega, si Marites Albores ug Marites asawang Jay. Unsa may itawag nila nimo? Oh, kasoyo na. Kumusta mga kasama? Pasok, Kidart.
Oh, ano ni? Sakit sa kong kalit lang sakit. Minom sa kong tubig. Asam to tubig na ako. Tira. Aray. Minom kong tubig. Kaloy, Nay. oh, ngano man ka? Sakit akong unay. Ang labad. Naglabad imong oo niya. Ang imong tiyan mo imong gihikap. Gihikap. Yes na, usahay ko na. Kanang hapapo na kong di mawa ang kalabad. Pero kani akong tiyan na kong hapapo na. Mawa ang malabad sa kong Yawa gud. Yawa bitaw. Yawa. Pidamot nga ano ni ay. O libog bitaw ko na eh. Basi gutom rin na no. O paday kay kaon. Murgwap. Ay pagkahanggaw baya nimo. Unsa na rong urasa? O paday kay paymahaw. Tama. Kaon na dito. Asa mga ko dapit. Uy, Kaloy, unsa man ang giukay nimo desperador oy? Day, nami meeting ugma. Puti ko no me. Nya kay wa ko lain nakita nga sinina diri. Puti ni nga ko pero nagilo no ani. Wow, das sulod taon ani oy. Ay nagproblema ha Kaloy, ako ray bahala ana. Doon ako'y sikreto para ana. Ha? Sikreto? Unsa sikreto ni ana de? Naa sa sabon nga akong gamiton. Ha? Unsa sa buna? Wow! Ang akong sinina! Ingon na bitaw ko nimo. Ni gamit kog Surf Cherry Blossom Powder. Maura na'y gamit nako. Paspas magrupa puti. Duha ka minutos lang makita na dayon nimo ang instant puti ug instant bango pagyud. Uy, grabe! Murag bagbag-o! Pumuputi-puti tap yun ay! Ingon bitaw ko. Basta Surf ang gamit nako, bisag karaan na mo balik nagkahayag. Murasan og Pasko, bisag pila mo agi ang kalisod sa usa ka tuig, makakita gihapon og kahayag. Basta Pasko na. Og take note, barato na ang Surf, maong makatipid. Pwede na kong idungag sa Christmas shopping ang natigom nako sa budget sa panglaba. Mao yun ay. Maayo mong kamo pahimang no. Hayayo kayo basta yun ani ang isulob na kong sinina. Hasta ako pamati. Mugaan! Bisan simpleng butang lang sama aning limpyong sinina ug hapsay nga panimay ug nahibaw kong kauban ta ka sa Pasko, igo na ni. Recorded by X Thunder Gaming. Aday, hato na ko. Sige dong. Uy, unsay sudan na to karong gabi eh? Ikaw rin bahala. Mag-crispy pata ba ka? Magputsiro o barbacoa ba ka? Adobo ba ron o di ba humba? Ikaw ni bahala. Ha? Oh. Unsay lutoon ako? Kato? Kato. Buwad na malay bilin sa lutoon oy. Buwad ng day. Buwad na lang. Yung tata pa magka. Nangutan ako kung unsa ning buwad, pritohon man isugba ba ni? Lisod kay kilaw na nako. Mabutang ta na sa World Guinness Book of Record. Buwad gikilaw. Polos ka na hinanggaw diha. Basta kay ni bahala diya day. Kasi kawam sa kwarto sa opisina. Ngumpral lang kita. Ano di ka makahawam? Sila ito buomon. Para na sila ikaw pahuwam na to. Nindot, pakpakan ni mong utok, pakpak. Nindot ikat pangutok. Ha? Ipa-check up na ha? Kitort ba yan mo? Pre Kaloy, naunsa man ka pre, hinuktok man ka. Kuhan pre, man, nag-concentrate lang ko pre. Pagsudi ha pre, uy. Bito, saan ka mo nakita na ko nga bugat yung problema, ano man ka? Ano man, ngayo ka pre? Kuhan man siya. Ayaw na pre. Ako nga, concern lang ko nimo pre, concern ba? Kung doon na kay problema, may mong i-share na naman ako. Huh? Basin pa rin makuhaan. Basin mo sa pre, kanang basin daghan yung views. Ganun pre. Kaya na Facebook. Naka Facebook, ha? Diyan, monetize na ka? Bye. Bida pre, seryoso ba? Sino yung problema ni mo? Sulti ko kay basin pa rin makatabang ko ni mo. Ugi mo ko ka, ha? Ugi. Amigo ta. Amigo gani. Ugi mo. Amigo ta. Amigo ta. Ugi mo. Binali Pare ba? pa yun ta. Magani. Pida. Ikaw ba nagugusto ko sawa? Katoan na. Katoan na. Ana. Smile ka, Mail ba? Ay, padari yung problema ako. Gusto mo ka. Kay mo labay na na. Sama sa bagyo nga, mihag sa adres na to ha. Sa inay tabo.
mula bayrat, di ba? Wala pa yun. Sabi ba yun niya? Ikaw, taro, estudiyahan yun. Mula bay, di ba? Bitaw, may sikit ko. Doon ako sakit ay. Ito problema namo, ha? Seryoso ko pre, kung komedyan mo, doon ako pamati, sakit ba? Kung saan na sakit na, pre, dato na po, pre. Uso na to po pre. Lain-lain masakit sa dato po, pre. Oh, sabi di ay. Daw sa kada. Lagi, pareha sa mga sama-sama sa nasa itong tiil. Ah, Kanang dato, gani. kanang skin disease? Oh, Ah. skin disease di Ah, yun. ano man? Pero pobre gani, kadin. Oh. Kanang, kuhan, pre. Nagubag nga nasliog. Unsa man- Nga namiburot. Unsa man nigili? O dato, O dato unsa may kita mo ako gwitter. Ah, ya. O pobre, aw, bayook. Karaan ni ka pre. Kain kita, pre. Sorry. Lagi, pre. Pito, pre. Seryoso lang, no? Porlo sinilinang daw imo hay, bida ni mo. Ako, pre. Seryoso lang pag-istorya, no? Mailang doon nagkikisakit. Pachik ka, pre. Kayo na. Naong ni mo ay, murag ka buwak. Buwak sa utot-utot ko nga milaos. Ano sa tutugnaw? Oo, laos kay dagway, pre. Ganun ka. Wala ko sakit pre. Wala. Wala. Pre, wala lagi ko sakit. Ano lang? Ay, uy, sure din, oy. Eh, Uy, sakit niya yung pingit ka. Ano ka pa sure din, oy? wala. Wala ko sakit. Ano ka, oy? Saan naman taon ka, eh? Ambot nga naman to. Ati ko sabot pre. Usahay mo labad akong tiyan. Panuhuton kong Nabali man, pre. Ay, kupita na, pre. Kay delikado na. Kuyawan ako nako. Kay, naamong silingan, pre. Yung anak po. Hindi ba? Nyahay mo rin siya. Oh, Saudi. Yung ka grabe. Yung may abroad lagi. Tuwa Saudi, tuwa siya ng batambal. Sakit sing ulo. Di, siya kagid. Ito. Tatalubot yun. Gay. Eh, klaro, di ba? Buwag-buwag tayo. Wag yung kumasultis kong asawa nga mauni akong gibati nga usahay sakit kalit akong oo hindi ko gusto mag-uol siya lagi kay lain kay mag-uol siya mo problema po ko mao nga ako lang yun siyang gihilom nga akong sakit hangtod nga usa gayon na samtang may panday ko sa mobile Dong, nakalipot ang juice ni mo, oh. Pahaway usa. Ayaw pong usa kung kapoy na. sige lang day happy naman mo day gamay naman lang niya Mao lagi, pahuway sa ba? Inom sa iling bugnaw juice, oh. salamat day Ano di ka, uy? Luwi imong mata. Galuya ka. okay raman ko day okay ra ko Say okay. Murag lahi gyud dong. Naunsa ka, uy? okay ra lagi ko ay Dong, uy, lalo ka. Kaloy na unsa ka. Recorded by X Thunder Gaming. Dong, ano ka ba? Magtarong ba? okay ra lagi ko ay man tong bongbong Ano man? dara Unsa? Uy, ginoo ko kaloy ayaw ipa kong imong sa bongbong. Nabuak ang bongbong. Nabuak ang bongbong. okay ra lagi ko ay ako ko Gusto na bi. ay man tong pikas bongbong Man, uy, maluoy ka. Naguban ay tabong bangos. Gusto na. Naunsa man din ang hitabua. Ay, si Kaloy na, nipingit siya kanina sa kasakit. Unya, tungkol tingali sa kasakit mo, nang iyan na lang ipagkong iyang sa bungbong, naluoy kay kunay. Sa imong bana. Sa bungbong. Yoy. Kaya ito ipacheck up si Kaloy sa doktor na, kaya basi kung sa ni iyang sakit. O, kailangan lang yun. Kaya kung diingon ana gani ang reaksyon sa tao kung muatake na ang iyang sakit. Unya, giparok lang iyang oo sa bongbong. Mao nga grabe na na. Mao nga kinahalang ipatanaw na. Gidagi ko sa kong asawa ospital aron ipa-check up. Daghang mga laboratory ang himo, wa gani ko kay baon sa nato. Unya, daghang nakita nga mga resulta. Ug gisultihan ni Miss Doktor. Sige, lingkod. Nay, dali, nay. Ay, pasensya na mo, ha? Doon kabuk ang bakanting lingkuranan. Yaka lang dia, dong. Dili ba, barog lang. Akin yung dok. Lingkod lang dia, manang. Kaya sikapon pa ka na ko, ha? Kining dok, dili man siya pasyente, dili siya.
Hmm? Kinsa man ang pasyente? Kanang imong ipabarog, Dok. Oh, siya diri. Oh, Sige. Kamu inday manang, ditulo na mo sa gawas, ha? Di nila may kaya ako pala siyang examenon. Hmm? Dre. Dok, muwangyo lang untak nimo. Hmm? Usa man ka na? Dok, nahibaw na ko unsay akong sakit. Nakapacheck up na ko. Nahibaw kung doon ako sakit ka kanser. Wa na nako gisaba sa akong asawa taon ug sa akong inahan kanibaw ko nga dili na mo dawa taon na. Ako nakadawat ako, Dok. Nadawat na ako pero hadlo ko sa akong asawa ug sa akong inahan. Unsay akong buhaton na ni Dok. Pwede man ni nato ilimot sa akong asawa ug inahan sa ang kining sakit nako, Dok, na kanser. Kay kung mahibaw sila, hadlo ko nga basig mag-una pa na sila na akong kamatay. Mga pwede ba na itong ilimod ang tinodok, ha? Dok? Ambot og makahimo ba ko ni ana kay bisan usaon pa natong limod nila. Mahibaw ang gyapon ang kamaturan. Mahimong sa pila ka adlaw matago nato nila ang tinuod. Apan sa higayon nga mo'tag kina. Og dili na ka kanang imong gibati dili na ikalimot pa. Mahibaw ang gyapon ka na. Oh, sige lang, Dok. Basta importante nga. Ako lang mag-una nila. Okay, Dok. Ililong na to ang kamaturan. Mao ni akong problema. Dilo kong masayra nila ang tinuod akong sakit. Mahi mo malimod na akong tinuod pero maupot rin akong panahon nga masayra nila. Unsa man may tabon nila kung masayod sila. Mao ni akong kabalakan o kihadlukan para nila. Sa may kong baton. Palihog tambagi ko ninyo. Ate Pres, bam. Sakto ba ko sa akong gibuhat nga gilimod na ako ang kamatuoran kung unsay akong sakit? Unsa man kung kamoy pasultihon? Kaloy. Ate Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw. Ang atong sender sa Kaloy, Ate Pres. Kaloy. Okay, sa Kaloy, Ate Pres. Doon nalagi tao siya gibati. Nagibati ba? Kay bawo siya nga kanang doon siya gipamating kanser. Ate Pres. Di siya mutugan siyang asawa. Dong. Kuwari nya hadlok lagi siya di siya ganahan nga masulti siyang asawa kay basig una pa taon mamatay ang ginikanan og iyang asawa taon. Hadlok sila ba mao ni kadlokan Ate Pres. Sakto ba nga gitago niya ang iyang gibati. Gitaguan niya ang gibati nga di siya mo sulti sa tinuon niyang sakit. Sakto ba ni Ate Pres? Bam, sakto ba nga iyang gitaguan ang iyang sakit Ate Pres? Dunay uban gulya. Gitago niya siyang mamang Dunay uban asawa. gulya kadili nila pahibaw na ilang mahal sa kinabuhi taron dili maguol. Parehas god dili sa imong kuan bam kato si aning Dr. Pick Inglim bam wa gito kay bawo iyang asawa sa gyud taon ang iyang mga anak wa gyud wa siya inom tambal wa gyud tan. Sa di sakit ato niya? Prostate cancer oo. Daiba. Prostate cancer tanto siya Pali sa ingon. mapaoperalan. Wa gyud siya gibati awa gyud siya misulti ang asawa o sa iyang mga anak Ate Pres. Ingon yang anak nagistorya mi ningon siya wa gyud siya misulti na mo nga na siya gibati inana. Di gali siya minom tambal. Di wa siya ginom tambal Ate Pres. Pag ditso na niya nga wa na gyud grabe na stage 4 cancer na iyang prostate. Dito na nabawaan siya ang pamilya nga na siya gibati na to. Mao to si Dr. Pick Inglim. Mao na nga basin og inaana po diya hang baruganan nga di niya sultihan ang iyang pamilya Ate Pres, di ba? Gulya. Ay ba? Ang kanabit ng giasan mo magkakaagi ni Dr. Pick Inglim. Maigo na sa istorya ta ko apuhan ay. Ano man? Nga operahan to sa siyang gweter dingon siya nga pasag di kay natag ni sa Ginoo. Unya. Wow, wala niya papiray, wala niya labti. Mo ba? Pero na asa man imong lula, bam? Ha? Asa na imong lula? Tuan na ni Sod na. Di ba? Sod ni Tso ba yun? Di mo ka na si Dr. Lim, nga doktor na galing, wag mo ganyan magpapapira. May itong watsan ko magpapira gulya to. Tinoda. Maura man gyapon kay hinatag, gusto lula pa hinatag man. Maro gyapon eh, wag Kanang na ang Mao na Spadersiano, bam. Spadersiano kay naami sa gyapon sa siya Dibate. Sugar Leonard iya ha. Kay membro sa Baxter sa Spadersiano. Sugar Leonard mo na iya. Ningog siya og idealisis ko. Ayaw na lang ko ninyo idealisis kay mao ra gyapon. Mawa ra gyapon tas kalibutan. Sagdi na lang, dili lang siya pa dialysis at pres. Nanao. Naanag na siya sa mga tao kanang iya ang mga unsa na kanang mga parishionist. Unsa na ba parishionist? parokyano. Parokyano, Kana parishionist. bitong naapoy sa magkaroon na masilingan pa man ako. Giuban ta niyang buhok. Giuban ta niyang buhok kanang nang di ko nang. Wala kay kanang patinat sa imong buhok nindot ay buhok kanang straight bitaw kaayo. Ya mo fly away mo man sa 1960. No, wala kay patinat imong buhok na siya. Ayaw. Abi plus Ginoo ako mo dawat sa
ihatag. No, bitaw. Mo na banultin bitos karaan. Unya kanang po gingon imong gulyat nga kanang na ang walang siya magpahibaw sa mga sa kinabuhi. Nahitabo na niya ato 1979 katong nagpuyo kog ospital tulo ka buwan kay nabanggaan kog auto. Ah, Ang akong mama o akong tiya o kung ba may igsoon kita sa Oslo ni Adnes Cebu ningon ko akong mama ikabot na to sa ospital ay mo gilak-hilak ha kay mag-uulog sa mutang pasyente. bitaw. Ano kila katawa mo? Paambita. Mateo Kapitulo 8, versikulo 8. Ang opisyal miingon, ayaw lang pag-adto, sir. Kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay, isulti lang og maayo ang akong sulugoon. Kani kiningon mong gusto ng Jesus, sige mukuyog ko nimo ang kato maning opisyal sa army. Ah, Oh, mo irugta sunahan arita sa Mateo 8, versikulo 10. Natinga si Jesus sa iyang pagkabati ni ini og maingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya. Sultihan ko kamo nga bisan dinhi sa Israel wala pa ako nakakitag tao nga dunay pagtuo nga sama kadako ni ini. Kay niingon man siya nga isulti lamang og mamaayo nga akong sulugoon. Sa ato pa kanang ingon lagi nga naayo ka tungod sa imong pagtuo. So unsa kanito yung patambag asa tong last page Pedro sa to yung pangutana ha. Ah, bao to yung pagtana. Maayo ba yung buhaton nga dili? Maayo pa kanang gibaton nga dili na siya mutugan sa iyang sakit. Sa iyong mama ug sa iyong asawa. Basa pa magkikag-usap ba Oh. Ayaw na kawanay suwat. Wa may suumi unod na diara. Pero tang pagi ko ug sa mga kong buhaton, pero ambot mo buto pa masayra niya sa netabo ni mao na ako gikabalakan. Sakto ba kay pa ibugot pa lima. Timbang-timbang ha. Ah, way halin ay barato isim. Kumplasyon tag 12 lang kilo ron. Mural na ko rin pakron tarong ha. Mas maayo. Pero mo lagi depende po na sa imo sir. Ikaw na Sa unsay mas maayo ba nya bitso ka dipindi unsa ba? ikaw magtibang-timbang kay dili man dili siya gusto lagi masakitan niyang pamilya. Pero kung uban gulit ka na nabitin mga last will na may ubang di man pahibaw pagkamanhuman ang sinanggop mo rin nakaangkot sa 5 hektarya at tinuod nga anak wa magkabana wa magkagad wa tagae. Ikaw na bitaw sa sir para na ako kung imo tultian imo mga anak maayo og dili nimo tultian maayo gyapon kay ngano madaghan man sila mabalaka. Daghan lang mag-goal sakto lang gyud sa punta na diya nga basi mo na kamatay kay nako. Mao dali po sa akong manghuday nga. Di ka dawat sa bahin siya ta ug una ka patay. Lain mo tong ako nakita ang gabi Pedro. Unsa man? Namatay! Namatay? Mabuhi ito lang taon. Salamat ka mo din kalumanon. Kung ako ang pasultihan,